Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Ato namong pinakadagko ug pinakulang balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Padayong ginahulat ang resulta sa swab test sa tripulante sa saka international barge nga dunay ruta sa Indonesia nga nagpositibo sa COVID-19. Kini aron masayran ang klase sa COVID-19 variant. Asymptomatic ang lalaking tripulante nga gikan Cagayan de Oro City ug misakay sa fish carrier padulong sa Buanga City. Naka-isolate na kini aron karon samtang ginahulat pa ang resulta sa swab test niini gikan sa Philippine Genome Center aron masayran kung Delta variant ba o dili ang mitakboy kaniya. Ginabantayan ang pagsulod sa mga gikan Indonesia tungod sa daghang kaso sa mas makatakod nga Delta variant sa mao nga nasod. Naka-quarantine na ang driver sa fish carrier ug ang helper nini. Duha ka video sa giyong sayop nga pagpatuman sa ECQ guidelines sa kapulisan sa Cagayan de Oro City nag-viral sa social media dihang gibatikos sa netizens. Ani report ni Cyril Chavez. Ugma, kabalo na nakita ninyo yung sir nga bawal din ang bike. Dili na sa mag-wifi. Mag-note, mag-commute sa akin na sa mga sakyanan. Wapan, wapay problema, oh. Sa video nga gi-upload ni John Michael Bustamante, makita ang usa ka police personnel gikan sa Police Station 3 Agora nga gibadlong ang usa ka nagbisikleta kay bawal kuno kini ubos sa ECQ. Apan nasayran nga usa ka security guard ang mong biker ug padulong kini sa iyang trabahoan. Miingon pa kuno ang pulis nga dili na magbike kung padulong sa trabaho. Butang nga wala giuyunan sa netizens. Dili na sa mag-wifi. Mag-note, mag-commute sa akin na sa mga sakyanan. Wapan, wapay problema, oh. Sa laing video, naaktuhan ang usa ka pulis nga nagronda sa kadalanan atol sa curfew hours sa syudad nga alas 9 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Apan sa mong video, ginabadlong niini ang mga food delivery rider ug gipapauli. Gimanduan sab kuno nila ang mga restaurant nga manirado na tungod curfew hours na. Kabalo ba mo nga kuan ra pick up para delivery. Doon naman tayo curfew hours, di ba? Oh, before 9, wala na. Giangkon sa Cagayan de Oro City Police Office nga duna gayud kunoy sayop ang ilahang mga personahe sa pagpatuman sa maong mga pulisiya ilawom sa ACQ. Gipatawag na sab kuno nila ang atensyon niini ug gipapasabot sa ilahang sayop. Kuan siya essential kay gahatod man siya pagkaon, tawag sa tunga kay gisuunan gutom na in taon. So atong i-refresh ang atong mga personnel kabahin ana. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gipakusgan sa kapulisan sa Cagayan de Oro City ang pagbantay sa seguridad sa syudad. Ilabi na karong gipaubos kini sa enhanced community quarantine. Atong sayron ang detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yes, John Di gawas sa border checkpoint pasulod sa Cagayan de Oro City. Nagpatuman ng kapulisan ng 24 hours simultaneous checkpoint sa nagkadaiyang dalan sa sentrong bahin sa syudad. Sukad gipaubos sa Enhanced Community Quarantine o ACQ ang Cagayan de Oro City. Nagpatuman ng kapulisan ng 24-hour random simultaneous checkpoint sa sentrong bahin sa syudad. Daghang commuters ang naisyuhan og Ordinance Violation Receipt o OVR nga misupak sa health and safety protocols. Ingon man traffic citation ticket alang sa mga motoristang misupak sa balaod trapiko. I-check sa atong mga security personnel ang travel is for og dunay mga essential purpose nga mosulod diri sa atong dakbayan o dunay mga necessary documents nga ilang i-present kadto sa security personnel. Adunay 236 ang naisyuhan og OVR nga gilangkuban sa 35 nga misupak sa social distancing, 53 nga wala mag-face mask ug 148 walay dala nga barangay exit pass. Samtang 57 ka motorista ang nahatagan og citation ticket tungod walay mga dokumento sama sa ORCR ug lisensya. Mosunod na lang kay wa may lain mahimo. Mo na maganay protocol karon. Kailangan nila na tanawon. Kapila na ka na agi og checkpoint? Lima sir, makuha nimo magyan 5. Magpadayon ng 24-hour checkpoint sa syudad samtang anaa sa ECQ status ang dakbayan. So atong paningkamutan nga magtimbayayong kita, komunidad, kami kapulisan o ubang agency sa government nga
malower ang ato ang quarantine status. Diyan di pahimangno sa kapulisan nga andamo na daan ang ilang company ID o barangay exit pass. Aron di kay nausab sa taas nga pila sa checkpoint at the same time dili pod usab sila makamulta. Okay, daghang salamat Ethel Ipanag. Karong aduna nay mas makatakod nga variant sa COVID-19 nga nakasulod sa Mindanao, mas gipalapdan sa Tagum City LGU ang ilang kampanya kontra COVID-19, labi na ang pag-agni sa katawhan nga magpabakuna. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Gipang tauran og tarpaulin ang nagkadiyang area, masakyanan ug mga establisimento sa pampublikong lugar sa Tagum City sa Davao del Norte. Asa mabasa ang pagpahinumdom kontra COVID-19 ug pag-agni nga magpabakuna na. Nagalibot usab sa mong syudad ang pipila ka sakyanan alang sa pagrekurida aron mas mapalapdan ang pagpakatag sa impormasyon batok COVID-19. Ginapatukar usab kini sa mga mall, City Historical and Cultural Center, Freedom Park ug Rizal Park aron mapahinumduman ang katawhan sa health and safety protocol. Nanghatag usab og pamphlets sa pagpahinumdom sa matagumenyo sa importansya sa pagpabakuna. Kining impormasyon gipakatag usab sa social media. Hulaton pa ba nato nga daghan sa atua ang mataptan sa sakit ug mamatay nga walay kauban, dili malamay og diretso ilubong. Dili pa ulahi ang tanan. Magtinabangay kita, musunod sa mga pulisiya, mag-face mask, distansya sa mga tao. Lakip usab sa estratehiya ang pakigpartner sa mga telecom alang sa mass texting. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Gipangunahan ni National IATF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. ang Regional IATF meeting didto sa General Santos City kung asa naisgutan ang sistema sa pagpabakuna sa mga essential workers sa syudad. Mismong si Galvez ang nanguna sa Regional IATF meeting sa Soc-Sargent Region kung asa pipila sa importanteng naisgutan maong pagpabakuna sa essential workers sa syudad nga nagsugod na sa miaging semana. Prioridad sa pagbakuna ang 10,000 ka mga essential workers sa Jensen Fishport. Lakip sabang anaa sa 20,000 ka mga trabahante sa mga canning factory sa syudad nga nalakip sa A4 ug A5 priority group. Tumong niini nga mapugngan ang pagtakboy sa Delta variant nga posibleng makasulod sa Jensen pinaagi sa backdoor ug sa mga fishing vessels nga makalusot gikan sa Indonesia. Our request, especially for the fishing industry and the fish port operation, and then later on the canning industry, because these are vital installations in city and grabbing congregations sa tao. So we need them to vaccinate first. Duha na ang namatay sa diarrhea outbreak sa Santo Tomas, Davao del Norte. Samtang pipila ka mga pasyente ang nagpositibo sa COVID-19 o kolera. Miabot na sa 500 ka pasyente ang natambalan nga nagka-diarrhea sa barangay Tulalian, Santo Tomas, Davao del Norte ug miabot sa duha ang namatay. Sigon sa Santo Tomas LGU nga sa 99 ka mga pasyente nga gipailawom sa RT-PCR swab test, migula nga tulo niini ang nagpositibo sa COVID-19. Ang usa kanila symptomatic, samtang ang duha asymptomatic. Ang lain pang 17 ka mga pasyente nga gipailawom sa rectal swab, migula nga nagpositibo sa kolera. Napadala na ang sample sa water source sa area asa natala ang outbreak aron masubay ang tinubdan sa sakit. Nagpadala na usab og cash assistance ang Santo Tomas LGU ngadto sa mga pasyente. Siyam ka mga Mindanawan ang nalakip sa top 10 sa baguhay pala nga nurse licensure examination. Ato silang ilaylahon pinaagi ni ining report. Garbo karon sa Misamis Oriental ang third placer sa baguhay lang migawas nga resulta sa July 2021 nurse licensure exam. Siya si Ana Maria Kim Valiente. Nakakuha siya og average rate nga 88.6%. May graduate si Kim sa Capital University, din laing tulo pa ka estudyante gikan dinhi ang nakasulod sab sa top 10. Sanglit na abtan og pandemic, usa kuno kahagit ang online learning atul sa iyang pag-review. Sige pag kung as assured yung ka ma'am kay tinuod ginawa din ako siya gi-expect nga ma-happen siya ba. Sumuto siya iging gipakita sa ako ang list dun dugay gid kay nag-sink in sa ako until kanang nakita na nako ang gi-post bitaw gid siya sa akong mga classmates, nakita na nako ang print screen sa katong top notchers. Ay pagid siya nako nga kala tinuod gid ay.
Samtang malipayon sab sa nadawat nga good news ang 27 anyos nga si Greg Philip Palabrica. Tungod kay sa rating nga 88.4%, siya ang 4th placer sa maong exam. Kanhi professor sa Psychology Department sa Ateneo de Davao University si Palabrica. Busa na kung hagit kaniya ang pagbalanse sa oras, isip usasab ka nursing student sa maong tulunghaan. Di ba, as the saying goes, you can't serve two masters. Kay naadyo'y mawala dapat sa dira. So kato, gi-give up na ko tong teaching kay gusto jud na ako mag-pursue sa career na nursing. Nakahilak gayud sa pasalamat ang 42 anyos nga kaniadto OFW ug nagabantay og bata nga si Ninya Loren Cabunyag. Tungod 6th placer siya human nakakuha og average rate nga 88%. Graduate siya sa Cotabato Medical Foundation College. Taas man ang panahon nga naundang siya sa pag-eskwela tungod sa kapitus, apan wala kini nahimong babag alang ni Ninya. Gani mapasalamaton siya sa tanang mitabang kaniya aron makabut ang pangandoy nga mahimong usa ka nurse. Pero katong paggawa sa result, grabe gyud akong pasalamat nga more than sa akong gipangayo ang gihatag sa Ginoo sa ako. Hangtod karon dili pa makatuo si Julie Pearl Tubal nga pasok siya sa top 10. Inspirasyon ni Julie ang iyang amahan nga usa ka retired nga sundalo. Ang inahan nga nagmatutukan niya ug iyang ate nga usa ka nurse sa Amerika. Plano ni Pearl nga mag-apply sa ospital duulang sa ilang lugar sa Dangkagan, Bukidnon aron dili layo sa iyang ginikanan. Nagbunga ra gyud tanan kahagop ito, ma'am, thinking 1 year and a half man siguro mi nga sige ka postpone and nagkabalik. And happy pug ko, ma'am, nga finally RN ako. Nagmaya sab ang 27 anyos nga registered midwife nga si Trilcy Adolfo, kinsa graduate sa Mati Doctors College. Tungod kay pasok sab siya sa top 10 sa rating 87.4%. Inspirasyon kuno niya ang iyang pamilya nga walay puas ang pagsuporta kaniya. Na-consider na ako na mo-apply jud og kanang hospital kay gusto na ako na ma-develop pasamot ang ako ang hospital skills. And syempre, para sa makaservisyo sa Filipino people. Samtang laing upat pa kamindanawan ang nalakip sa top 10 sa maong exam. Kinimao sila si Bernadette Ilidan, kinsa 7th placer, Princess Hanifa Ayunan, 8th placer, Rochelle Marie Bangalaw, 9th placer, ug si Jemima Morales, 10th placer. Sa kapin 7,000 nga mitek sa nurse licensure exam, 5,008 ang nakapasa. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Upat ang patay sa managlaing disgrasya sa Mindanao. Anang report ni Rial Sroche. Patay ang driver sa usa ka motor nga si Nelson Lubrico ug nabali ang tail sa backrider nga anak nining si Zeha Lubrico. Dang gibanggaan sila sa usa ka pickup truck sa may National Highway, Barangay Kalumpang, General Santos City niadtong adlong Sabado. Base sa investigasyon, nakatulog ko ang driver sa pickup nga si Jorvin Aton. Hinungdan na banggaan niini ang mag-amahan. Giandam na ang kaso batok sa driver sa pickup. Dead on arrival sa ospital sila Julius Tinapay ug Erica de los Santos. Human mibangga ang ilang gisakyang kotse sa usa ka elf truck sa Barangay Abaga, Lala, Lanao del Norte adlong Sabado. Migula sa investigasyon nga misulod ang kotse sa lane sa kasugat nga elf truck. Hinungdan sa aksidente. Sa kakusog sa impact, dili na may tsura ang sakyanan sa mga biktima. Sa Kapatagan, Lanao del Norte, walay swerte ang backrider sa motor nga gilang si Mary Joy Balazo. Human nahulog kini sa gisakyang motor ug nalatayan sa nagsunod nga truck. Dili na may tsura ang biktima, human nalukot kini ilalom sa truck. Gimaneho ni Michael Matabilas ang motor kinsa may kahit og brake nga hinungdan sa pagkatagak sa biktima. Samtang sa Santa Cruz, Davao del Sur, gipangbukod sa mga personay sa Santa Cruz Municipal Police Office ang mga batanong nga drug race sa lugar. Makita nga gikan sa National Highway nanulod kini sa landing darong aron makasibat. Pipila kanila ang nadakpan. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.
Na-rescue sa NBI 11 ang mga prostituted women sa Davao City sa usa ka bar. Lakip mga customer na sakpang misupak sa liquor ban ug curfew. Ani ang report? Walang nalabas. Walang nalabas. Human may report ang undercover agent gisulod dayon sa mga ahente sa National Bureau of Investigation Region 11 kining KTV bar sa lanang Davao City niadtong Sabado sa gabi. Pinaagi sa entrapment operation, gidawat sa usa ka alias Raki nga nagtrabaho sa maong bar ang 3,500 pesos marked money nga bayad sa babae alang sa prostitusyon. Daling girescue ang mga babae sulod sa bar ug giaresto si Raki kinsa magatubang og kasong pagsupak sa Republic Act 10364 kon Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012. Actually, there are about 20 women offered for, alam mo na, for entertainment. At saka pag sinabing entertainment, ang pinaka-point doon is for sexual favor sa mga customers. Lakip sa gipangdakop ang mga customer nga naaktuhang nag-inom. Lakip ang usa ka Korean ug usa ka Japanese national kinsa magatubang og kasong paglapas sa liquor ban ug curfew. Gipangkumpiska usab ang mga ilimnong makahubog. Nasayran nga dugay nang naga-operate ang maong KTV bar bisan dunay pandemya. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Usa ka pulis ug duha ka minor de edad nga lalaki nadakpan nga nanakop og kwaknit sa General Santos City. Giaresto sa otoridad ang 33 anyos nga si Police Staff Sergeant Ibanez Faldas nga naka-assign sa Pulumulok Municipal Police Station human madakpang nanakop og kwaknit sa Purok Guadalupe, Barangay Conel, General Santos City. Lakip sa gidakop ang duha ka minor de edad nga lalaking kauban sa pulis nga nanakop sa kwaknit. Ang matang sa kwaknit nga gipangdakop mao ang large flying fox bat. Na-recover ang 59 kapatay nga kwaknit ug usa ka shotgun. Gawas nga illegal kining dakpo, nakatabang usab kini sa ecosystem busa kaso paglapas sa Wildlife Resources Conservation Protection Act ang ipasaka batok sa pulis ug kaubanan. Sa Davao City, padayon ang panawagan sa mga riders sa usa ka dakong food delivery company nga patasan ang ilang kita. Ani ang report? Niadto 55 pesos ang bayad sa mga riders sa maong food delivery company sa matag paghatod nila apan karon miubos na ngadto sa 27 pesos. Apan usahay mas ubos pa depende sa distansya sa hatdan. Busa padayon ang ilahang panawagan nga unta mapatasan ang ilahang kita kada booking. Gitanggalan usab ang pipila kanila og access sa maong app sulod sa 10 ka tuig. Apan sa statement sa management sa maong kumpanya, mo depende kuno ang ilahang kita sa distansya sa booking ug duna sab sila'y diskwento sa pangtubil ug mobile data sa mga rider. Gisuspinde usab daw nila ang ubang riders gumikan na kalapas sa ilahang kasabutan kay misalmot sa mga aktibidad nga nakaparalisa sa operasyon ug nakaapekto sa kita sa ubang riders ug vendors, lakip customers nga wala masilbihan. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Grupo sa mga estudyante sa Davao City na ginusarang grupo nga representante sa Pilipinas alang sa kadakong international competition sa London, United Kingdom. Ato sila ilalahon sa report ni Chin Sabute. Nagtimbaya ning grupo sa mga batan-on dihang gianunsyo online nga lakip sila sa wildcard winners ug usa sa gatusan ka mga grupo sa tibuok kalibutan nga dunay tsansang makadaog og $1 million. Gilangkuban ng Alipugpog Tech Solution og 7 ka mga estudyante gikan sa usa ka dakong tulunghaan sa Davao City. Sila ang nag-inusarang grupo nga magdala sa bandera sa nasod ngadto sa Holt Prize 2021 sa London, United Kingdom. Natagan mig opportunity nga i-present ang situation sa ato country, which is ang one of the dahoay nga issues sa ato country, ang agricultural sector. Ang Holt Prize 2021 usa ka global learning company na nagahatag og higayon sa bag-ong henerasyon nga makahatag og kabaguhan sa komunidad pinaagi sa edukasyon ug entrepreneurship. Malakas vertical farming system, maganda capsule water soluble formula ug dumangan e-commerce website ang pipila sa ilang gipasigarbong entries. Tinguha ni ining mahatagan og competitive advantage sa global market ang gagmayng mag-uuma. Naga-operate ang grupo pinaagi sa University-based Technology Business Incubator nga gipondohan sa DOST. We are very, very proud po with the accomplishments na Alipugpog
Karong Hulyo 24 na mobiyahe ang grupo padulong UK. Apan, nanginahanglan pa sila og dugang pondo alang sa pamasahe, quarantine facility ug swab testing. Lahat po kayo mo ang package for us to fly sa London for 1 month training. Gusto na mo na encourage ang tanan, especially to the youth, na in the next generation na ang farming is not the last choice in the Philippines because ang tinuod na kwarta naa sa yuta. Ako si Chin Sabute para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Misaka ang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlaw, samtang miubos ang ihap niini sa Mindanao. Misaka sa 47,996 ang aktibong kaso sa nasod karong adlaw. Kinihuman misaka sab sa kapin 1,449,000 ang naka-recover ug 26,874 ang namatay. Sa karon 1,524,449 na ang total COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa Mindanao, miubos ngadto sa 15,013 ang active cases sa isla kagahapon. Kinihuman misaka sa 150,121 ang naayo na ug 5,734 ang namatay. Ana-ana sa 170,048 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Sa tibuok kalibutan, kapin 191,465,000 na ang nataptan og COVID-19 ug sobra 4,118,000 na ang namatay. Tungod kay dunay mga migulang pagpang-agni sa paggamit og ivermectin isip tambal sa COVID-19, gipaklaro sa Food and Drug Administration kun FDA nga wala pa'y rehistradong tambal sa mga sakit. Anang report ni R. Jill Relator. Nakapaskil gawas sa usa ka establishmento sa Tagum City kining tarpaulin nga giingong COVID-19 free na ug nagpasalamat pa sa ivermectin. Sumala sa DOH-11 sa pakig-alayon sa Tagum CHO, gipatawag na nila ang management sa buong establishmento. We've provided them with yung mga ni-release po na advisories ng FDA and also yung mga clinical trials showing that ivermectin has no significant po na mga no enough evidence po to support its claim against COVID-19. I'm looking at Section 6 under penalties of the Bayanihan Act. On item C, it's an offense if you engage po in product deceptions. Gipaklaro sa Food and Drug Administration kon FDA nga ang ivermectin usa ka anti-parasitic drug. Dunay narehistro nga ivermectin products alang sa human o veterinary use apan dili kuno kini tambal sa COVID-19. Ginamonitor sab karon sa FDA ang mga nagabaligya niini online. We do not have yet an approved product that is for COVID-19 to treat COVID-19. Sa mga pagtuon dinhi sa Pilipinas, wala kuno nakatabang sa pagpaubos sa risk of mortality ang paggamit og ivermectin sa mga mild hangtod severe cases sa COVID-19 patients. Busa matud sa DOH, dili irekomenda ang ivermectin isip tambal sa pasyenteng dunay COVID-19. Sa karon, wala pa'y narehistrong tambal alang sa COVID-19. Apan dunay mga ospital sa kauluhan nga nahatagan og compassionate special permit alang sa paggamit og ivermectin sa mga COVID-19 patients isip investigational drug. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. Kapin 50 ka mga lumad nga nagtinir sa UCCP Haran sa Davao City ang malinaw na kauli na sa Talaingod sa Davao del Norte. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Luwas ka nakauli na sa Talaingod, Davao del Norte ang 53 kalumad nga gilangkuban sa mga bata og hamtong Martes sa hapon. Gisundo sila sa mga sakop sa kapulisan sa Talaingod gikan sa UCCP Haran, Davao City sakay sa bus, van ug dump truck pauli sa ilang lungsod.
Sumala sa kapulisan sa Davao Region. Ang kamanduan sa pagsundo ug hatod sa kapulisan sa mga lumad nagikan sa mayor sa Talaingod nga base sab sa kabubuton sa maong mga lumad nga makapauli na. Wala namang untoward incidents na nangyari mo. Pagkarating nila sa Talaingod, dumiretso sila sakay sa bahay ng tribal leader nila, and then temporary naka-shelter sila ngayon doon sa tribal house. Kahinumduman nga niadtong 2015 ang magikaingong displaced IP gikan sa kasamok sa ubang bukid nga bahin sa Davao Region gidala sa Haran Center isip ilang temporary shelter. Apan gikasuhan sa otoridad ang pipila ka lideres sa mga militante ug tagdumala sa mong center sa gikatahong paggamit sa mga lumad o pagbansay alang kuno sa ilang kalihukan sa NPA. Gani niadtong Abril, migula ang warrant of arrest batok sa mga lideres. Walay na inabi ang GMA Regional TV 1 Mindanao gikan sa tagdumala sa Haran kalabot sa pag-uli sa mga lumad. Kasi nahihirapan na doon sa loob ng Haran. Hindi na kaya nilang i-sustain, wala nang funding na pumapasok. Kaya talaga naman, wala na silang magagawa, hindi na nila kayang pigilin yung mga tao dyan na lumabas kasi wala na sila ding maipakain. Gikatak na mo release og statement ang otoridad human silang interview sa mga nakauli nga lumad. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Tungod sa kusog nga ulan, 50 ka mga balay sa Malabalay City, Bukidnon ug 26 ka barangay sa Cotabato Province ang gibaha ug usa ka balay sa El Salvador City ang nadanyos. Ani ang report ni Ethel Ipanag. Mag-usa ka semana nang nag-antos sa lalom nga tubig baha ang mga residente sa 26 ka barangay sa Pikit, Cotabato. Ang maong mga barangay iladong catch basin, tungod na himutang kini sa low-lying areas nga direktang mosalo sa miawas nga tubig gikan sa Rio de Grande de Mindanao ug Ligwasan Marsh. Mukabat sa 50 ka mga balay daplin sa kalsada pasulod sa poblasyon Pikit ang apektado. Wala pa'y assessment ang MDRRMO sa danyos hatod sa pagbaha. Apan ginatabangan na kuno sa LGU ang mga apektado. Nabalakang kagamhanan nga basin moabot pa og usa ka bulan ay mahubas ang tubig, labi na kung padayon ang pag-ulan. Samtang sa Malaybalay City, Bukidnon, tungod sa kusog nga ulan, gibaha ang pipila ka barangay nga duol sa Sapa Lunes sa gabii. Matod sa Malaybalay City Disaster Risk Reduction Management Office, moabot sa 50 ka household ang apektado sa baha. Pasabot na mo sa tulo ka area among respondihan. Isa sa Barangay Sumpong, Bungbungon, duwa sa Barangay 9, Porok 2 o Kagawad Kalinga. Sa gabi, sa Bungbungon, nagtatakid ang tubig niya abot na sa hawak. Pero pag-abot na mo sa area, ang mga residente, hindi naman sila magpaibak, nasaka lang sa high ground. Samtang nakasinati sab sa kusog nga pag-ulan ug hangin ang sentrong bahin sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Usa ka balay ang nadanyos human matumbahan sa sanga sa punuan sa Nara. Wala hinuoy na angol ug gilayong girespondihan kini sa CDRRMO. Base sa weather forecast sa Pag-asa, ginapakusog gihapon sa bagyong Fabian ug laing bagyo gawa sa par ang southwest monsoon o hanging habagat nga magpaulan sa pipila ka dapit sa nasod. Samtang base usab sa Metro Weather, pipila ka dapit sa Northern Mindanao ang ulanon nga epekto sa hanging habagat. Tibok dapit sa Mindanao, labi na sa mga bukid nga dapit, adunay masinati nga mga pagdagom sa hapon or sayo sa gabi. Inubanan nga aduna sa mga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat, epekto sa habagat kon southwest monsoon. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puha sa among pagkatunog balita. Bisitay ang www.gmaregionaltv.com. Mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ugmaw kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. Esteban. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban ka namo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.